Sikop ang usa ka ulitawong pulis human masakpi sud sa usa ka in kauban ang usa ka policewoman nga asawa sa BI sa laing pulis. Nahitabo kini didto sa Talibon, Bohol. Ang 37 anyos nga pulis kasamtangang na-assign sa Regional Personnel and Records Management Division sa Police Regional Office.V sa Central Visayas. Samtang ang babayeng pulis anaa na-assign sa Regional Police Holding Assistance Service sa PRO7 ug ang iyang bana sakop sa 1st Provincial Mobile Force Company sa Cebu Provincial Police Office. Nasakpan sila human ang bana sa policewoman na ngayo og tabang sa kapulisan dihang nasayran nga ang iyang asawa misud sa in uban ang ulitawong pulis. Matod sa Talibon Police na aktuhan gyud ang duruha nga wala nay mga sapot sud sa lawak. Gida ang mga sospek sa kwerpo sa kapulisan sa Talibon diin kasamtangan silang gidetain. Mag-atubang sila og kasong adultery. Gitago una ang mga pangan sa mga nalambigit gumikan sa pagkasensitibo sa kaso.